Gipahinumduman sa Commission on Election kon COMELEC ang mga kandidato sa barangay o sangguniang kabataan SK election nga dili una magpahigayon og early campaigning human sa ilang pag-file og certificate of candidacy. Matol pa ni Atty. Ferdinand Gohelde, election officer sa COMELEC Cebu City South District, nga lahi ang balaod sa barangay o SK election diin ang kahigayunan or diin sa higayon nga maka-file na sila og certificate of candidacy, i-konsiderar na sila nga mga kandidato hinungdan nga mangampanya lang sila sa gitagana nga panahon. Matol pa ni Atty. Gohelde nga mamahimong magatubang og disqualification ang usa ka kandidato og mapasakaan og kaso nga may kalabutan sa early campaigning kung mangampanya nga wala pa ang Oktubre 19 hangtod sa Oktubre 28. O mangampanya gani mong sayo, wa pay Oktubre 19 hangtod Oktubre 28, mamahimong mafailan kuno mo og kaso. Apa naalang ko'y naobserbaran, wala pa ko nakadungog nga dunay kandidato nga nasampulan nga na-disqualify tungod kay nag-early campaigning. Kamo, nakakita na mo diag kandidato nga na-disqualify o baka na-file kaso gumikan kay nag-early campaigning? Kanang magpulong-pulong, kanang pagpulong-pulong sa mga kandidato. Naka-obserbar mo nga sa inyong matang sityo na mga mosuroy nga mga kandidato kay magpulong-pulong sila? Kanang magpulong-pulong sa mga kandidato karon. Alang kanako pagpangampanya naman na. Pero wala may gahom ang COMELEC nga mopahunong ana. Maayo kayo ta mo istorya nga gibawal nato ang early campaigning. Apan daghan na kayo ang nagasugod karon sa pagpangampanya ug ang balaod sa COMELEC wala may ngipon. Kadaghanan sa mga kandidato nagsige na maghatag kunuhay og mga hinabang sa mga nagadaiyang barangay o nya mag-handshaking dala pagpangampanya bisag wala pay election campaign, wala gyud bisag usa ang nasampulan sa taga COMELEC. Walay bisag usa ana nila nga nasampulan sa taga COMELEC mga kabombo. Laktod pagkaistorya ang COMELEC kutobra sa istorya o kutobra sa hudlata apan ang ilang balaod walay ngipon na napangag na siguro sa sigig pagarpar mga kabombo. Kabantay man tingali mo sa inyong matag sityo na mag-schedule diha, magpulong-pulong aron mo padayag nga sila modagan ug unsa ilang tinguha ug pananglitan makadaog sila sa eleksyon mga kabombo. Early campaigning naman na para kanako kanang pagpulong-pulong matag buntag sayo na mosuroy sa atuang lugar mag-handshaking para kanako pagpangampanya naman na. Pero nakapugong ba ang COMELEC ana? Ang tubag wala. Laktod pa kay istorya ang balaod sa COMELEC kutobra sa papel mga kabombo. O nya way ngipon kay wa may nasampulan.